Excuse me, is this taken? No, wait, no, I can't. Oh, tingkod bito ko sa kalagi. Ikaw hindi. Oo, Nagaya ka? Bago-bago to sa doy. Di kay tantong dugay. Ay, mo ba? Gusto nagsunod raman ta. Ala. Ay, Uy, suman. wali pa yung adlaw na tawhan din. Ay, salamat ka ayo. Happy Kalaag birthday, Esther. O sa mga kalaag di ay. Yes. Lagi ko tayo nubi naman ko. Uy, tigulang na jud. Ayos sad uy, bata na ang gihapon. Nya, kumusta man ato ang adlaw na tawhan di unsa man Ay, ninyo pag wala na. Ato ramig ko kanang SM katong dapin sa dagat. Okay. No? Sis. Oh. Yan, ngaon mi dito sa kanang kanang ano siya balikan ano. Ito ba na? Murag inana Ang mga una mga nainukos, kanang murag lisod ko kuan. Hala. Story. Nya unsaon man naron nga mao man na atong badbaron karong adlaw. Ha? Puro siya binisaya karon? Bisaya tanan badbaron na to ang tanang pulo nga dili ato Ay, takuyo kita mo din. atong badbaron sa Kinara Bisaya. mo ta diri karon sa kuan. Kaning the pig and palm. Na, ya po sa in English diri. Na patay gyud taan ni ron badbaron na to ang ilang lista sa mga sudan ro nga Di tawag. ba? O gusto pa man giwat, murag gigutom na sad ko. Butan na. Ngaon na to. But of course, ito kalim tatong kuan. Atong Transition. Dara. Okay. Ug dinhi lang na sa. Ay, uy. Hoy. Kalag. Ay, wala na. Kay. Balik nagtuyok. Sige. Balik. Okay. 1, 2, 3. Minutes in the life. Sa duha kalaagan. Birthday special. Ay, mga kalag. Hello mga kalaan. Minutes in the life. Sa duha kalaagan. Hello mga kalaags. O ganito karon sa Pig and Palm. Yes. Ug sa Bisayang pinulungan. Baboy o lokay. Ug atong italaw na ilang mga pagkaon. Sugdan nato sa ilang empanada. Humok kayo siya. Kagumkum. Fairness. And then sunod ang atong Cauliflower salad. Gigaling ng daw. sudahan. Sunod ang ato ang KFC. KFC, Korean fried chicken. Ug sunod ang We have the lasagna. So, may chess. my chest. Kaya sunod ang Confit pork belly. di ba? Mga kalaags. Di ba? Humok. It's like tender. Grabe ka humok nga. Di ba? Tawag na. Basta, nindot siya og. Medyo siya kahumok. Oo. Grabe Di siya ba? kakuan. In fairness, mga Grabe siya kalaags. kanon. Di ba? Ug sarihang ato nang gusugdan og kanang mga Hubad. no? Maghubad na Sa mga binisaya atong mga gipangkaon karon di ato na padayon nun. Yes. So, muna ito gitawag nga Quiz Bisaya. Bisaya nga Nga pulong. mga pulong, So, no? Nga atong badbaron? iba sa kuan. English? Pinulungan wow. English. Laim. Nga Papasar English. ka tani. Kasi kuan sa English. Basta wala na siya. Basta na to. Una na to. Kalaag Esther, ako muna. Girl, Ikaw sa, atong kaunahon ang nag-celebrate sa iyang adlaw na tawhan. Kakuyoman. O Okay. sa tong first word. Unang pulong. Unang pulong. Ala, mugawas ang pari nga way ulo. Oo. Going out, the father with no head. Going up. Going up. Sakto. The coming out of the father without a head. Wow, much better. The coming out. Murag ko rin siya, nung siya kana isuki sa itong mga mama nga kana ganing, kana hapit na ang kanang namatay ang kuan ba si Papa Ano? Jesus. Ah. Oo nga dili ayaw gawas kay gawas ang Parang way pare nga way ulo. Kay kung gawas ka niya masamad kadugay kuno maayo imong samad. Ay, nana din naman din sa Semana Santa. Ano Tama sa Semana Santa? Mo na kung na kuan ha or kanang tinggabi. Tinggabi sakto ba? Basta. Wala. So, yes, mga kalaags, kamo, sa yung experience na mo gawas ang pari ng way ulo. Tama niya ko Huy. Asa na? Ting bitay. Ano? Lainit. Ang timing yun. Ting bitay na gadon ta. Di ba? Nakaon pa tag diring. Ting Samot. bitay. Laban. It's the season to get angry. Ting bitay. Di ba? Ingna ko kita di ba kuan ani. Halos kita tanan, no?
Moagi jud aning Kanong sa kuan. na nato isuki ang tingbitay BFYI lang sa uban nga nagtanaw na to nga kibaon sa na siya Ah, sa Bisaya. So, Sige. kanang tingbitay kana bitaw. Ang sildo layo pa kay stanan pero wala na kay kwarta. Makaingon kang bitay na jud da, yan layo pa kay sildo sa buwan pa imo na nahurot mo sildo. Tingbitay. Ah? So way kananay. Ano? Tingbitay. Sa tingbitay ka adili ka tingbitay Di ba tingbitay ron, nagkaon. nakapigan pa ang good. Ah, sosyal. Now og tadtaran. face like a chopping board. Kano sana siya nga situation? Unsa na siya, unsa nga Bati niyo siya nga kuan no, nga pinulungan. Ano ron mga tao ko nga lapad og naong. Kanang paana. Ato ba? 2D. Oh, 2D. siya. Why kalibutan? No Earth. Dali ara Vital. paspas. Sa Earth. kasi to gabiton. Wad kay Earth. No Earth ko eh. Kaya saan pag kanang imo na siyang gamitan kanang wad kay wala kay hibawan. No Earth. Baka sa mga pahitabo karon. May kag. No Earth. Wa jud kalibutan. I'm no earth. No Earth ko karon. Pinasagdan sa kusina. Ala, Ah. ikaw pinasagdan ka sa Ha? kusina. Sa wala. Dili ma. So, pwede na ko daot. Pinasagdan sa kusina. Leftover in the kitchen. Pinasagdan. Abandoned. Oh. Abandoned. Abandoned in the kitchen. Kuan sa doy. Yeah. Katuning kuan. Si tawag ani. Bouncing baby girl. Bouncing baby boy. Katuning Kanang kanang kusog himsog, kita ka ng himsog. himsog kayo, Kana, perfect na. Himsog. Pag yun na, para ako yun for sa pagkakaroon, Ngam na. patay gutom. Ayun. Dead hungry. Dead. I'm so dead hungry. Dead hungry ka ron. Karong, di man halata. Ang pork belly, good ko na naglasan niya pa. Ang Sa pinasagdan na kita, sa kusina. Oh? Okay. Hindi ko siya. Wala. Okay. Uy, gikan sa patay gutom. Gabi no? Wati na lang ang wala ka pero na. Sige, grabe. Ano ba yung Ano, lisod na gina Wati. siya. Wati. Worm. It's only the worm that has not signed. The only worm that didn't sign up. Oh, So, the only worm that didn't write the signature. nagkaroon sa gamiton. Saan bito ni siya? Pero nakadungog ka. Murag. Si ikaw daw. Kanang siyang panahon ng kanang ganang tawag nga murag kriting dauta. Murag parang ugma kay mga mature ba? Hanggang sa hospital siya, maingon na lang kag hala. Murag bati na lang Wala ginawa ka ka pirma. pirma. Kamu mga kalaag sa inyo mga nahibawan nga mga binisaya nga mga hulong. Basig Nga na ako matalinghan. ana. Don't forget, comment down below. Isulti, ipadayag ang imo Ano ang magibaki? Di na sa ubus. Yes, ubos. Yeah, makita kag kanang kamot nga nag-ana. Ganahan ko. Ganahan. Like, Ayaw sa, wag kita mahuman. Ayaw na, lumad eh. Sige, be. Nalagutay ka may mga Ano man? Sige, go. kabuang para sa atong kalag Diba? MJ nga nag-celebrar sa Uy, kuya. iyang birthday, sa iyang adlaw nga tawhan. Biari tabi kay Bisaya man ta. Sige, go. Random, asa lang ni ha, asa lang ta bunot ani ha. Kuan, ato ta magsugod sa kinaham ni sa English. Uy, ito lang kinaham. Ba, anong English, kinaham? Karon ba kadungog anong kinaham? Mga kinaham ni MJ, be. Mga likes? Sure. Okay, paborito ni MJ. Mga kinaham, sige sugod ta. Ano sa sige, go. Kinaham nga sudan. Adobo, humba. Adobo humba. Adumba. Okay. Kinaham nga color. Feng. Ano feng? Feng. Unsa na siya? Sige siya na. Rosas. Rosas. Di ba rosas? Ano? Kinaham nga salida, bi. Uy, daghan. My Hindi, God. usa lang. Pero kung kuan ka ng salida dyan sa sinihan, no? Kaya kuan dyan, A Passion of the Christ. Bisaya, bi. Papa Jesus. Passion. Fashion. Passion.
Uy, kalisod man. Basta mo na to siya. Okay, sige. Passion of Jesus. the Christ. Basta ni Jesus. Passion ni Jesus. Adi, ang mga kasakit ni Kasakit, Jesucristo. kasakit din ang passion. Sige, Oh, sige. Sunod. kani. Arita, asa mo saka tagamay sa Sige, mga, go. naay mga ngalan. Okay. Go. Kani, kinaham nga pahumot. Jor. Paborito ni mo nga lugar. Pwede po siya, dirira, pwede po sa lain nga nasod. Taiwan tingali. Taiwan. Nga Nakauna Taiwan. man to na kung akuan. Adtuan sige. nga kanang nasod. Unsa may imo pinakaganahan dito or di ni mo malimtan nga experience or mga Ano nag-zoo? zoo sige. Di ba? My God. Kung Ginoo. Mo tayo pinakauna nga zoo akong naadtuan. Kung nakakita kong panda. Asa ko kitang panda ni Peg? Yung panda bulpin na sa ato. Di ba? Dito mo liho. Animal siya. Animal to siya. This. Kaduha ang Disneyland. Sige ka na. Disneyland ug ang kuan, Universal Studios. Okay. Kaduha to sila Thai. Kani, usa ka kahadlukan nga imong nasuwayan. Na hadlok jud kay kastanan. Nandi ni mo makalimutan. Sama na ha? Kanang- Ay, hold up. Hold up ka. Oo. Di mo ka na hold up. Pagkakuan Yan pa naka-hold up. anniversary. Okay. My God. Ano naman Nga, to? basta nagitiun. Kung ba, unsa to basta talinis siya. Talinis. Di ka na nga talinis ha. Nga. Ganahan ko sa talinis. O, nakakumpit ako kung cellphone o kung 20 pesos. Ay, Yeah. pinaka-scary experience. So karon nga imuhang adlaw nga natawhan sa may imuhang para nimo mapasalamatan kay ka. O, tay, kang kuan, Papa Jesus, siya. Good health, oy, my God. Di ba? Abot ko kuan, friend Chai Nueve. Kuan, friends, family. Basta Higa, basta ra dito. gyud hindi na ko malimtan. Ano man? Katong imong gisulti. Nga asa to. Ma. Uy, kakayaw mo na to, oy. Di na ko atong kuan, oy. Sa Singapore. Hadlok to siya. Pero hadlok siya na hold up gihapon. Hindi ko makalimot. Ma. Ay, kakayaw ato, my God. Parang biling na ako. Bibi, Last na to na ko sa kuan. Ah? Tuyok nga sakyanan. Ay, ko ikasakit. Ay, doon ako ato, eh. My God. So, mo na siya mga kalaags. Ato lang, at least natin hibo ang gamay ni Kalag MJ. So, pagsulubar natin sa iyahang adlaw na tahan. Wow. Okay. So, diri lang sa Minutes Minutes in the Life sa Duha Kalaaga. Duha ka lang.